Yo, what's up mga parikoy? So mga parikoy, for today's vlog mga tagmangga. Ito mga parikoy, nako diri sa mangga. Mga tagmangga, nisakan ako. Nakoy announcement taon-taon mga parikoy. Dapat mamina mo ha kay magpa-contest ko mga parikoy. Lumbag horot sa sabaw gamit ang tinidor. Di joke. Mga parikoy, basta pa taon-taon mga parikoy nakoy announce kay dako-dako dyan inyong madaogan mga parikoy. Mga sa tagmangga parikoy. Kuya, hulog ng cellphone ba? Wala tayo lang kamera ni. Sura ba? Cellphone ay tayong katagag taon kay kung tila ay magamit ani, mataga ka. Bahalag mataga ko basta di lang ka. Uy! Goy, nagkaliso ni kong bayar ba? Kaya mataga ko. Awa, nakos kinapabuan. Oh? Goy! Share mo mga parikoy kay nag-effort dyan tagsaka, no? Effort tagsaka para ngita tagpiang. Ato i-adjust ato para di mabunog. Dunok man. Giunahan matas-od. Kaya pare kay naog natakay. Kuyag matagak ang cellphone. Panarabo ko lang kamera. Tabang nurse, di na ko kanaog. Kamao mo saka pero di ka mong naog. Mura ko nagugma. Nahigugma ka pero wa ka higugma ah. Ay, yak. Kita sung itlog uy naipit. Okay. A few moments later. Ay, salamat. Kadaog na kita mga parikoy. Thanks God. Yung na. Natatay mga parikoy. Tampanitan mga parikoy. Mangga oh. Mga pare kaya ang akong announcement kay na ako ipa-contest dungo kita na mo tong Dodong TV Budots challenge mo tayo akong pa-contest mga pare koy ngani ang criteria sa pinakadaghang views mo ay makadaog na ang first prize 5,000, second prize 3,000, and third 2,000. So bali tuloy makadaog ang kinahanglan ra mga pare koy, kinahanglan subscribe mo sa atong sponsor. Ang nag-sponsor sa Premyo mga pare koy si MAC.23. Mo ni i-subscribe mga pare koy si MAC.23. Kung nakadaog mo niya, wa mo ka subscribe niya, disqualified mo. Dapat naka-subscribe mo daan para makadaog mo. And also subscribe sa ako mga pare koy Dodong. And ay guro mga pare koy. Nag-upload ninyo, kinahanglan na ay hashtag Dodong TV para makita na ko i-search. Kung kinsa tayo pinakadaghang views, may makadaog mga kaprikoy. So mga kaprikoy, mao ni ang among sample nga video. Inches later.
mga tao nga mong karang pataka nga sa'yo para kay Dodong TV Budots Challenge. Dapat para kay kung kisay pinakasiya, pinakanindot og pinakadaghang views, may makadaog mga para kay automatic 5,000, second prize 3,000 nga sa third prize 2,000 lang naman. Ikaw rin, apel ka? Dodong TV Budots Challenge. Sample ba? Sa mga barikoy, dalaway na mo diya ba? Sa mga barikoy, mo to ako announcement. Like and share mga barikoy, i-share nga video para daghang makabaw sa atong pa-challenge diya. Sa mga barikoy, daghang salamat and ay kalimot sa pag-subscribe ni Mac.Bird23 kay mo na i-sponsor na to and mo na usa sa requirement para maka-appeal mo. Sa mga barikoy, daghang salamat and daghang tagi-shoutout ron. Sharog di mo matagbaw. Mo na silang tanan. Let's go. Hey boys, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy ta kay perting bahua, kung tigulang na perting gahia, ayaw ka balaka kay naay at pastilan intaw ni pisot pata kung sungugon talami ipangulata kay pangatawan maulawan tala pinagmadunggan taong dalaga, bantay lang tong matuli ko sunod bulan, mga sungugan huyo mo tanan, nagtuog urumog sayon ra akong gibati kanang maulawan talami nga magdikti, ang uban way lingaw mo kalit lang og pikpik mo ingon ako nga dong baho kag tik-tik. Inches later. Inches later.